Parasan sa Ginoo, mao ang balay sa Israel. Hello mga ka-Francel, maayong gabi sa ato ang tanan. Praised be Jesus and Mary. It's Sunday evening. Ating himo na pud og salmo para karong simanaha. Ang ato ang salmo para karong simanaha October 4 para sa October 4, 2020. Daghan kayong salamat mga ka-Francel sa tanan nga mga bagong subscribers naton. Atay 13 ka mga bagong subscribers. Daghan salamat sa mga nag-comment, sa mga nag-like. Daghan kaayong salamat sa inyong tanan. Magbasa ta karon sa atong mga comments diri sa ato ang comment box. Una, si Ma'am Virgilina Dagame, ana siya, hello bro, kumusta? Salamat kaayo paghatag kanunay kanamo sa tono sa salmo. Dako gyud kayo og tabang. Salamat bro, keep safe and God bless. Keep safe po ma'am and God bless sa inyong tanan diha. Ma'am Virgilina Dagame, daghan kayong salamat sa inyong gamit kanunay sa ato ang salmo kada semana. Hello po kang Ma'am Marie Pakatan. Ana pa siya, salamat kayo sa imong mga salmo sir. Daghan po kayong salamat ma'am sa imong pag-subscribe. Murag bagong subscriber na to si Ma'am Marie Pakatan. Daghan kayong salamat ma'am sa paggamit nimo sa pagsunod sa ato ang salmo. Paki-comment do ma'am kung asa dapit ang imuha lugar. Ma'am Marie Pakatan. Si Ma'am Nida Umak Doria, salamat again and God bless. Yes ma'am, kani si Ma'am Nida Umak kanunay jud ni sa ato. Daghan kayong salamat Ma'am Nida Umak sa kanunay nga pagsunod sa ato ang salmo kada semana. Si Ma'am Cristeta Cerojijos, good evening po. Salamat sir. Daghang salamat sir sa pag-post sa imong salmo para sa Domingo. God bless you po. Pwede bang mag-request para sa September 28 nga salmo and thank you. I'm very sorry ma'am. Jud na ko nahimuan ang September 28 kay wala jud ko'y makuha nga material para sa September 28. Wala ko'y kopya nga makuha. Naglisod ko pagkuha sa September 28 nga salmo. Kaya sorry jud kayo ma'am. Wala na ko nahimo ni. Though daghan kayong salamat ma'am sa imuhang pagkanunay nga pagsunod sa ato ang salmo kada Domingo. Muna ko ma'am Cristeta Cerojijos. Sorry kayo ma'am, wala jud na ko nahimuan ng imuhang request. Si Ma'am Marifel Adion, ana siya, salamat sir, as always done sharing on my Facebook account. God bless you always. Yes ma'am, daghan kayong salamat Ma'am Marifel Adion sa imuhang kanunay nga pagsunod kada semana gini si Ma'am Marifel Adion. Ug salamat ma'am sa imuhang pag-share sa ako ang salmo, sa ato ang salmo diha sa imuhang FB account. Si Sir Jimmy Meot, ana siya, salamat brad sa imong salmo. Kanunay nagsunod sa kada Sunday nimo nga salmo. Daghan pong kay salamat Sir Jimmy Meot sa imong kanunay nga pagsunod. Si Ma'am Nida Durias, ana siya, ganina lang ni. Ganinang buntag lang ni nag-chat siya. Ano siya, good morning, salamat sa imong tono sa salmo today. Very nice and well appreciated sa among parish priest hangtod sa sunod Domingo. God bless. Daghan kayong salamat ma'am. Ug daghan kayong salamat kay naangayan sa inyong parish priest ang ato ang salmo nga gipost karong semanaha. Si Ma'am Nida Dorias naggikan sa Balay City, Bukidnon. Ang ilang parokya Medalya Milagrosa located at landing kasisang Balay City. Daghang salamat. Yes, ma'am. Daghan pod kayong salamat, Ma'am Nida Dorias. Masaraman tong ako ang ban nga kuan diri para sa atong -1. Daghan pod kay salamat sa katong naay nag-comment dito sa ato ang -1 nga gihimo katong para atong September 27 tong kahapon. Atong ganina. ganina di ay atong ganina nga ato ang salmo. Mga ka-Francel, daghan kayong salamat sa inyong pagsunod kanunay sa ato ang salmo diri sa Francel YouTube channel. Daghang salamat sa mga bagong subscribers nato. Welcome sa ato ang mga bagong subscribers. Hangtod sunod semana, God bless sa ato ang tanan.
parasan sa Ginoo, mao ang balay sa Israel. Ang parasan sa Ginoo, mao ang balay sa Israel. Gikan sa Ehipto, gilalin mo ang usa ka bagon. Giabog mo ang kanasuran, ug gitanong mo kini. Mikatay ang iyang kadahunan hangtod sa dagat. Ang iyang mga suhol miabot hangtod sa suba. Ang parasan sa Ginoo, mao ang balay sa Israel. Nganong imong gitumba ang iyang mga baril, aron ang tanang mga mangutlo sa iyang bunga. Giyatak-yatakan siya sa baboy ihalas, gikan sa lasang, ug gikaon siya sa mga mananap sa kaumahan. Ang parasan sa Ginoo, mao ang balay sa Israel. O Ginoo, sa kagahuman balika pag-usap ang pagsudong gikan sa langit ug tan-awa. Bantayi kini parasan, ug panalipdi ang gitanong sa imong tuong kamot. Ang anak sa tawo nga imong gihimong maligo. Ang parasan sa Ginoo, mao ang balay sa Israel. Unya dili na kami mapahilayo kanimo, tagay kami bagong kinabuhi, ug magsangpit kami sa imong ngalan. O Ginoo, sa kagahuman pabalika kami, kung ang imong naumudan ng kanamo, unya wala na kami kahadlukan. Ang parasan sa Ginoo, mao ang balay sa Israel. Ang parasan sa Ginoo, mao ang balay sa Israel.